May gabi po sa atong mga sugidig paminaw, labi na din sa maabot nato sa atong programa o sa atong stasyonan sa Bombo Radio. Unang pangutana, kumusta ang atuang unang adlaw sa pagpahigayon og Oplan Baklas sa attorney? Yes, actually, sa atong gihimo karon din sa Central Visayas, malampuson kita at the same time, nakita nato nga ang mga tanang thoroughfares nga atong gi-target nga mao'y atong limpyuhan para pagpakita na sa katauhan nga ang pagsugod sa kampanya para senatorial nga mga kandidato o mga party list nahawa na pod aron makabalo sila nga ang pagpangampanya na karon nila ang ilang mga propaganda material ipahilo na nato sa lugar kundiin angayan na lang nila dito ipangplastar. Asa man yung mga dapitan nga designated areas nga pwede adto ibutang ipapilit ang mga campaign material sa mga kandidato? Naanay gi-designate sa atong mga election officers nga gingan nila common posters area. Dila lang nako ma-memorize gyud no kung asa ginidapita kay perti man daghana ang mga common poster area para ma-accommodate ginato ang atong mga kandidato, mga political parties, party list nga mopakatap sa ilang mga propaganda materials. Kining uban mga kandidato, ang mga dagko nga mga kahoy paingon sa south nga bahin, doon nagipapilit nga amping sa pagbiyahe. Pwede ba na butangan ang mga dagkong kahoy, attorney? Well, actually kung sa kuan sa senatorial level lang atong istoryahan o mga party list, unsa ba na kutob basta makita nato nga ang gipan nagpag-iyaan na mga kandidato, tangkaso na gyud nato na nila. Kung sa mga lokal pod nga mga kandidato kadtong mga area nga mga naa sa kahoy naapoy direktiba ang DNAR nga ila pong pangtangkaso na siya kay dili na pwede mamutangan nato og makadaot sa kahoy ang mga gipangkatap pang pilit nila diha. Unya kadtong mga areas nga langkob nga waylab naa sa mga residensya nasa mga pribado nga mga lugar motoy dili nato pwede mahilabtan to. Kani mga dagko kayo nga mga naong sa mga kandidato gipapilit sa mga poste uban sa mga poste sa mga telcos dili gid na pwede. Sa mga party list o ang senatorial polls karong nga panahon na tangkas gid na nato na sila. Ang dili lang nato mahilabtan kaning sa lokal tungod kay naamay gipatsikaran nga Korte Suprema nga desisyon kalabot sa ilang pagpakatap nga adto pa sila cover sa illegal propaganda materials pasting o at the same time kanang mga premature campaigning sa adto pa sa Marso 28 pagsugod sa ilang kampanya. Kaning mga barangay hall ba ang uban mo imbes supposed to be non-partisan pero uban mga barangay hall doon may gibagadag kung tarpulin sa mga kandidato pwede na attorney o dili? Actually, sa pagkakuha, wala yun na siya exemption. Ang mga lugar sa mga buhatan sa atong gobyerno, magsugod sa mga barangay, hangtod na din sa nasyonal nga mga buhatan, gidili na nga patapta nato og mga propaganda material sa mga kandidato. Tungod kay kini, naglatid sa atong kuan kanang palisiya, sa atong komisyon, sa Civil Service Commission, nga dili ni kini angayan nga butangan tungod kay ang atong buhatan sa kagamanan usa ka apolitical o way labot sa kalihukan. So ato sa klaro gyud no. Unya dili mga tarpaulin dagko kayo. Unya kato mga walay igong makinarya pag pahimog mga tarpaulin nga mga kandidato gagmay rang ilaha. Unsa may specific nga sukod sa mga tarpaulin ang gitugutan nato nga makahimo mga makapaprinta ang mga kandidato kani uban dagko kayo ang uban gagmay ra unsa may specific nga sukod yun ani attorney ang specific yung nga sukod ani para madali nato masabtan sa ato mga suging pinaw o kaning atong haring lungsod tanang sukod sa bond paper nga short sukod sa bond paper nga long og 2x3 nga sukod mao nay gitugot nato nga magpakatap sa atong mga common poster sa area kanang dagko kaayo nga wala mahibot nga nagpakatap diya sa lugar ato nang tanahon kung naa ba siya sa pribado nga lugar o naa ba ka sa mga residensya o wala ato na siya tangkason kaning ari ta mo adto sa kanang mga billboards kapitid dagkoa nga mga streamer kanang mga LED na ay batakaran karon bag-o sa Commission on Elections among pangutan-on among sitahon
ang kanang tag-iya sa billboards, ang tag-iya sa kanang mga nagitaptan sa kanang mga LED, kung unsay status ana, kung girintahan ba nila or gamit ba sa pribado nga paagi. Unya, sugod anang lugar, Padlawa, kwintaho namo kay gitugutan sila pa sa pagpakatap sa ilang propaganda material nga inana kadagko sud sa 60 ka adlaw. Sa lokal nga pa sa lokal nga kung adto tabog na sa lokal gitugutan pud sila nga magpakatap sa ilang mga billboards o mga LED nga mga propaganda kanang materials sud lamang sa 30 dias. Okay. Pila di ay ang gitugutan nga gasto alang sa Osaka City kandidato pagka city councilor, kandidato pagka mayor, kandidato pagka congressman, kandidato pagka senador? Pilay ilang kanang gitugutan nga budget gila magastos pagpangampanya kay musabit ra ba susi human sa election attorney? Correct. Sa mga lokal nga mga kandidato, tanan lokal nga mga kandidato, gitugutan ra sila og gasto og 5 pesos, 3 pesos patag kandidato. So mao na ilang sa national 5 og city na sila nga pamaagi. So diha na nato masusi kung kita nga kuano nga lungsuranon, mga vigilante nga mga lungsuranon, bantayan nato kanang mga streamer kay kanang akong nahibal-an diha sa pagpakatap og mga streamer o kanang mga LED, labi na kanang magamit nato sa radio station, ma-broadcast man o ma-media, na ay bayranan ana on a per seconds or space nga atong gamiton. So masusi nato kung ang ilang bang gipanggasto ana ni sakar pag yun sa ilang gialaw nga gastoson sa ilang mga kandidato base sa kantidad nga 3 pesos imo nang i-multiply sa number of voter sa imong lugar kung din asa ka magpapili. Palitan og mulapas ang ilahag nagastos pagpangampanya unsa mahitabo? Kung mula pa sa ilang pagpapanya sa ilang gibuhat, adton nato matan-aw sa ilang mga susi kapa sa panahon nga ipasumiter na sa ila gikan sa Hunyo 12 hangtod sa Hunyo 30 para magsumiter sa ilang mga susi or statement of contributions and expenditures. Diha nato malantaw unya kanang sitaon inexactay ana aton tan-awon kung gialaw ba na siya o dili ba na allowed ang ilang mga giliquidate nila, gisumiter nila nga gastos sa kampanya. Diha nato masusi nga kung may diferensya pa ato nang rekomenda nga sila pakasuhan sa ilang nahimo nga salaod. Pangitan ng usa ka kandidato human sa eleksyon dili mo submit og susi unsay mahitabo? Padalhan gyapon sila og sulat nganong walay administratibo nga kaso ipahantang kanila tungod kay kami after sa Hunyo 30 nining tuiga magsumiter mi didto sa buhatan sa komisyon sa Central Office sa mga kandidato nga nakasumiter o wala makasumiter sa ilang statement of contributions and expenditures. Naada ba nahitabo attorney nga nakadaog sa eleksyon o nya milapas ang iyang gasto sa pagpangampanya o nya na disqualify siya wala makalingkod? So, ang akong ribalan naay na disqualify tungod na disqualify nakalingkod to natangtang dagan po ako nabalaan nga mga kandidato nga nakadaog pero pending pa ang kaso nila sa kanang ilang pending. Ang akong nakmalaan base sa decision sa korte nabalaan naman siguro nato sa una pa katong nahitabo nga pagka-disqualify nga gitangtang siya sa paglingkod katong former governor sa Laguna nga si former governor E.R. Ejercito nga nabalaan nga overspending ang iyang gibuhat tung kay nanubra iyang gasto kaysa iyang gialaw sa gobyerno nga mogasto siya para sa eleksyon. Pananglitan ang usa ka kandidato daghan kay sa mga higala nga mga dato unya supporters unya maoy mo gasto sa pagpa-advertise. Maapil ba na sa kwintada sa susi or dili? Kutob sa nadawat nimo nga mga kaayuhan, madonasyon man ka na o kwarta ba ka ang gihatag sa imo or unsa kang butang,
imo na dapat isulod dito sa imong statement of contributions and expenditures kay kanang giganlan og word nga contribution niapil na diha ang mga donasyon, naapil na diha ang mga mabutang man, makwarta man o unsa pa na mga services nga gipahatag sa imo. Like for example, nagrally ka na nagdonar sa imong sound system. Pila may kantidad sa sound system nga angayan nimo ibutang nga na contribute sa imong pagpangampanya. Okay. Bisa pag mingon ka diha nga this advertisement is paid by the friends of Mayor Juan de la Cruz. So bisa pag ang gini mao mga higala niya mao ni gasto sa advertisement i-appeal gyapon sa SOSE. Correct. Imo i-deklarar tungod kay kana siya nakahatag man og benepisyo nimo sa imong pagpangampanya. So unsa ka importante attorney nga kinahanglan mo submit gyud og SOSE ang kininiag baga kandidato human sa eleksyon aron ba nga patas gyud kay kung ato mga pobre alkansi man kay way kwarta ang dato pabor kayo kay maka palit og mga tarpaulin makapa-advertise og mayo kay na may kwarta so katong may kwarta kulang sa campaign machinery murag logi gyud pagpangampanya mo ba ni ang rason attorney? Which actually, ang sakto ng imong istorya, no? Actually, ang photo yung pud ana nga usa is para dagaan natong kaangayan tanan. Kay kaning atong pagpanerbisyo, wa man ibasihi unsa ang imong kalidad sa imong pagkaadunahan sa para ka makagunit ka sa posisyon. Kun dili, nagbase man kini sa imong qualification ug imong kanang imong katong abilidad nga ikaw ang ngayan nga mo serbisyo o moalagad sa imong katawhan. Mao. Sige. Onya, ang uban attorney kay arena sa online mag-promote sa ilang kaugalingon kay uso ang Facebook karon. Unsa man ni pag trace sa COMELEC nga kining maong kandidato ni gasto diha karon sa Facebook no aron ma-promote niya iyang kaugalingon. Pinagyan na pag boosting ba? Mobile ba kay mapa-boosting ka sa mong Facebook? Unya imo i-promote imong kaugalingon diha sa Facebook attorney. Una bes kanay paggamit nato sa social media o airwaves nato. Una bes na may patakaran nato sa broadcast media o sa print media. Karon diri sa ato sa social media, una gi-encourage sa Commission on Elections nga kumahimo katong mga kandidato, katong mga political party nga magrehistro sila usa ka social media network nila or account nga mo ilang gamiton sa ilang pagpangampanya. Ikaduha, atong naang gitapod nato sa Commission on Elections ang DICT, kanang Department of Information and Communication and Technology, ang NTC, ang NBI, PNP, AFP, nga para makatabang sa Commission on Elections pagmonitor kani mga social media nga nakita nato ang political biases sa ilang mga posting o sa ilang mga ilang gipang share nga kung ang imong diha nato ma-determina na kung ikaw isa ka vlogger o social media user nagamit ka sa imong social media sa pamolitika pero ang imong gibuhat murag fair ba gihimo nimo in a news and information purpose dili na nato maingon nga ikaw bias ka makita na sa determina lang nato na siya kung ikaw usa ka social media user o vlogger ka, nga usa ra gyud ang imong premium gidatigan. So that would mean nga ikaw usa ka sa mga tao nga maghimo og usa ka impormasyon o usa ka posting nga para sa advantage sa pikas tao o para sa pabor sa usa ka tao. Diha nato makita nga naa kay tulubagon sa imong kaugalingon. Okay. So, panitan mamakak ang usa ka kandidato dili mosulti nga naaday siya vlogger pod nga gibayran para pod mo promote sa iyang kaugalingon. Arabi ba vlogger nga daghan kayo og followers, milyon ang followers unya mo'y gamiton sa mga kandidato para i-promote ilag kandidatura. So unsa na to na pag attorney? Ang unang natong i-presume katong naghimo sa social account or katong nag-post. Unya diha nato ma-determina kung kinsa ang iyang sponsor because ako ug ikaw, in reality, walay tao nga mahimo nga mag-promote or mag-vlog sa imong social media pabor sa usa ka political party, kandidato o ni kinsa ba diha kung walay mga konsiderasyon.
nga nahimo or inyong gikasabutan. So diha nato madetermina nga kung makuha nato ang social account ana through sa atong mga government agencies nga naay katungod o naay sa sarang nga kahimanan nga madetermina to kinsa ang source sa nga social media. Aron may istimbigahan nato, aron maigo nato siya sa ginganlan nato og kanang Committee on Kontrabigay o Committee on IPAL. Onya, kanusa man ta pwede maka-play og campaign jingle sa mga kandidato? Kanusa nila pwede i-play ilang campaign jingle? Onya, unsang pitsaha kutob nga mangampanya ang mga kandidato? Sa atong senatorial level, sa senatorial sa party list, nagsugod ni karong adlaw hangtod ni matapos sa Mayo 10. So pwede ka na magpatukar sa imong jingle, sa imong pangampanya nimo. Basta ang importante nga musubay ikaw sa mga patakaran nga angayan nga ikaw magpatugtog niini. Like for example, dili man sa buti pasabot nga gumikan kay gitugutan ka ng kampanya ka, magdalang kag trumpang mga bungol ng mga tao malabyan sa kasada nga imong jingle. So imong paiguon pod nga dili po ka makatrampa sa katungod sa uban, pinagi sa imong paggahimo sa imong propaganda material o propaganda system nimo nga gibuhat. Ang pagpakatap nimo sa imong mga patukar sa mga jingle, gikan na sa sugod na ang kampanya naman sa party list o senatorial hangtod ni sa Mayo 10. Ngaw karon adto ni patugtog dito sa radio station, cover ka na sa kanang ginganlan nila og mga kontrata og sa imong coverage sa pila ka minuto sa matag kandidato. Ang atong gibasihan kung sa broadcast media ka, murag gitagaan ka kung di ka masayop, gitagaan ka og mga 120 oras kada radio station nga allowed ka unya dire sa kuan sa television murag 90 minutes ka animo nya. Naa man mga kontrata nga inyong gibasihan para makuha pud nimo ang imong kantidad nga nagasto kay imo wa pud nang i-liquidate or imo man isumiter sa panahon nga ikaw pagkatapos sa eleksyon sa imong statement of contribution sa expenses. So, dapat, dili mo ingon nga tungod kay gitugutan ng kamangampanya, alwag patakat na lang ka. Kay nga naamay corresponding nga bayranan o expenses nga allowed nimo sa imong pagkampanya isip sa kandidato. Oo. Kani mga kandidato pagka mayor, congressman o city councilor, wala pa gani ang campaign period. Nagsige ng pulong-pulong, nagsige ng handshaking, suroy sa mga barangay, nagsugod ng pangampanya, bisag wala pa'y campaign period, dili ba sila masango sa early campaigning, attorney? Come again? Kining maong mga kandidato, midagan pagka-mayor, midagan pagka-congressman, midagan pagka-city councilor, gasige ng pulong-pulong, gasige ng handshaking, nangampanya na kaning mga kandidato sa lokal bisag wala pa'y campaign period, dili ba nisla masango sa early campaigning? Ato ni i-distinguish, no? Before na ako ihatag sa imo ang lintunganay, ato na i-distinguish. Ang kaning mga kandidato sa lokal, duha ni buok. Incumbent nga mga local official nga naay termino nga matapos pa karong Hunyo 30, 2025, ug kaning mga kandidato nga mga sa lokal nga challenger nga wa sa pwesto. So kaning mga kandidato nga mga naa sa gobyerno nga nagbuhat og inani atong lagtaon kung ila bang gibuhat dito sa matag barangay nga mga pulong-pulong, continuation kini or naay relasyon isip sa ilang pagkapinili nga mga elective candidates nga ilang pagpadayon sa ilang pagserbisyo sa ilang mga katawhan. Kay matud pa nato, bisan pa man sila og kandidato na naa sila'y obligasyon isip usa ka elected officials kay ang ilang termino matapos pa man sa Hunyo 30. Arita sa dili kandidato o dili elected official nga sige nagpangampanya, seeking nangibot nila na aktual ka tinuod pareho ra na tanan gidili gyud na siya dapat nga mambuhaton kay dili pa magud adlaw sa ting kampanya. So ang ato lang anak karon nga moingon ta nga unya unsa mo na gibuhat naman nila karon. Ang atong gibasihan ana kanang gipakanaog sa Korte Suprema nga desisyon nga kanang giganlan nga Mayor Pinera
versus Commission on Elections. Kanang ingon, ang usa ka tao nga nidagan o risumitir sa iyang sertipiko di kandidatura, mamahimo lamang siya nga makover sa premature campaigning o sa early propaganda campaigning sa pagsugod lamang sa kampanya para sa ilang kanilang posisyon. So, sa lokal, adto pa man ta magsugod sa Marso 28, kanang ilang gipangbuhat karon, dili pa sila musango. Tungod kay ang mismong Korte Suprema niingon man nga karong panahon na dili pa sila kandidato kundili mga aspirante lamang. Makover sila sa premature campaigning didto na pagsugod sa kampanya. Mao na makita nimo diha ang ilang mga tarpaulins, ang mga streamers na naglipana sa barangay, na naglipana sa mga komunidad. Nga dili nato pwede mamahimo nga atong panlakaton kay mismong Korte Suprema nag-ingon nga dili pa sila covered sa early or premature campaigning. Mao nang gibuhat nato gayna, gipili ra nato ang para sa party list, gipili ra nato ang mga sinutugyables nga mga propaganda materials nga wa didto nahimutang either sa pribado nga lugar o sa residensya o dito sa common poster area. Okay. Sa ato pa kini mga lokal nga kandidato o panalitan na magpatukar sila sa campaign jingle karon kay wala pa man aga campaign period o niya magpatukar sa silang campaign jingle dili gyapon sila masango sa early campaigning or premature campaigning attorney. So sakto nang imong sakto jud ka. So musugot man ta sa dili, magaligot-got man ta sa dili, mga daot pala itong pinsadas dili, ang mismo ang Korte Suprema nag-ingon nga dili pa sila cover. Okay. So sa ato pa, wala pa dahil na sampulan, aning mga kandidato, nga bisag wala pa campaign period, nangampanya na, wala pa na sampulan ani attorney. Dili man po dato masampulan, kaya wala mong pulbalaod nga nagsilot nila. Kay mismo ang Korte Suprema mo na ingon nga, dili pa sila karong panahon na kandidato, kundi mga aspirante pa lamang. Okay. Sige. Sa pikas po ga bahin attorney, kining unsaon pag-determine nato ang kining mga lugar nga matud pa di paubos sa areas of concern. Kining mga lugar nga medyo init kayo ang politika. Well, actually, ang pag-determine nato sa kategorya sa usa ka lugar, nagbase kini sa assessment and evaluations gikan sa Armed Forces of the Philippines o sa Philippine National Police, at the same time sa mga agencies of the government nga adunay kalabutan sa pagdetermina sa kalinaw ug kahusay ug seguridad sa usa ka lugar. Kung imo mabalaan, kasagaran nato mabatian mo ingon nga naay green, naay yellow, naay orange, naay red. So kanang green, ginganlan nato base sa mga criteria nga gipakanaog sa Commission on Elections ubos sa atong pag-coordinate gikan sa PNP and EFP, mo nagiingan nga generally peaceful, malinaw ang lugar, walay problema sa politikadhon nga mga kalihukan. Kanang yellow, adunay mga isyu nga mamanay mga kagubot nga ginagmay nga medyo dili tanto makaingon nga makaapekto sa kalinaw konsep, pero angayad bantayan kanang yellow. Kanang orange, naa na mga history nga niingon nga naa magunay na disgrasya diha nga na ay mga violente nga nahitabo sa among lugar, na ay may presensya sa mga ginagmay nga, na ay niingon nga na ay presensya sa mga insurgents, na asay istorya nga niingon nga na asay problema nga init kayo ang politika sa ilang lugar. Kanang red, na ay issue nga ingon na ay pati diha, na ay gira diha, na ay presensya sa nginganlan nato mga private armed works diha ug samot, na ay presensya diha sa mga walhon nga mga kalihukan nga mga katawhan nga intervenir nag-apil-apil sa pamulitika. Dinhi sa ato, dinhi sa pagkakaron, ang naa ng record nga dawat namo gikan sa PNP ug AFP nga nanggiganlan nato og generally peaceful. Ano puli, hangtod matapos ng eleksyon, walay unta mga insidente or mga unusual nga panghitabo nga mga maka-trigger sa kainit sa politika dinhi sa atong lugar. Despite the fact nga nabasayod man ko nga ang mga nag-atbangan nga mga politika dinhi sa ato sa Central Visayas, pulos gyud adunay mga naay abilidad ug naapoy katakos nga magpapili nga ang mga tao mismo kinahanglan nga
magbansay-bansay kung asa gyud sila dapat angayan nga mubutar sa mga kandidato nga nihalad sa ilang kaugalingon. Okay. Sige, salamat kay Atty. Unya.